lang hilin eh. Afternoon, magmadong palis sa tibok kalibutan. Karon di ayad daw tabado. Ang hatod sa ibabaw ning papel, ang dat ni ron kay amaning gilakad ni kuan. Kaning birth certificate ni mama, aning mama katong hawgangan. Ako ni nga tudtos baryo ganang buntag kay ilang kaliptan na naman nila. Niagi pa jud disgrasya ni kay nawa nahog ni. Bisag nang kakita sa gipost ni sila. Azo galing pag inakitan lagi uli mo nang hangilaka dito sa baryo naman na. Ano pa rin si babaw karon kay mo na pag servisyo lagi nga. Usakan po si babaw. As duwas pa man ron. Kahit mo kukuan. Ang gigan sigang lakaw-lakaw kada adlaw si babaw. Nagluto din kong pinaypay nga saging na kuan naman yung video ganiha kay ang aliwara sa kado ganiha gagawin katayan yung magtambay sa bakado bang gabaw mo edit ang ano lamang edit so mo ni haning dating karon ang suroy sabay na ko dito na ko mga to sa babaw nakapundot dito ning papel kaya na paninguli dito ano pa rin yung trigo nila kaya humana naman yung nagikuan sa barangay hindi na magtaga barangay nga magawa talaman ko numi huwag na na-chiki na sinabang sa atong kamatadon niya kay kuan mo to siya kanang BHW man itong hanggang baji naamang ko ni makuan matag pa ni kagawad ipre nila di sekretarya sa kuan malagi nabasa na ni kay mamay gisgasan ni nahuog na ni nilang dinudada ito na po ko bawron na subida na po ko kaya ba naman yung service taman pa ni ka 20 taman pa ni ka 24 sa January ay lagi hasol man ta paminawon pero okay ra agwantahan na rin na taman mag 40 days kay lisod po dugay magkuandad to nakaroon katong igsoon nga banji sister-in-law dito mungad to kay mamarog pista og Senyor Santo Niño. Happy pista Viva Senyor Santo Niño diha sa Kalinganay ug diha sa Cortes. Viva Senyor Santo Niño. Happy pista nila ni Juan sa Cortes, nila ni Vice Mayor Rodrigo Uy. Happy pista diha. Bibuon tag pista kaling kay ag panahon. Wa dinudog. Dali man kag sugod ang nandan pagkamatay sa hugangan December 16. Antod karon January 14 na laman wag gyapon tanyag ang langit no? Sabay na ko manuri kog kuan turon saka na ko sa babaw a few moments later. Barug gabi ra ding iruwa di mo barug bang ali bang tabay ta ali tutubay ta dili. Tutubay ta. Nala. Ta tutubay dili. Ta. Nakikibati bang? Ta. Ta dili. Bang. Nagabugo kang kuan? Sa kairo. Rita. Hala, giro na mo daan ang luod. Kapuraming iro ra ba ni? Nasuko sa gabi nga gi kuan pagawas. Na nakasala na ba ka na mga tanom nila na gubot na? Lugod lagi na. Lugod ko nun ni nagsilos ni. Wani maglugod nagsilos sa kairo. Lesis sa kairo. Na? Ano man ka? Halo, ano man? Bang, tawali kamot. Ano man?
Ha? Bang. Luoy ba sa paghinga? Luoy agiro kay gabi niya magkon-kon wa mo ka nagisang kamot isang ikuan nga no kahan ni siya. Magipak mo na ba kaglamok? Ha? Luoy pa ni iruan ang saraban ni. Kasana na ba kasang minunay sa na nay maitot nimo? Ha? Ano man ka? Ha? Ano man ka bang? Ipa-doktor ka bang? Ha? Wala ka bang? Nadali gibati siguro ng iruan eh. Ta. Tatabay ta. Ta. Tatabay ta. Dili. Dili nga naman ka. Ta. Kagusin ka na ron. Ta. Luya po ni mo nang sabak ka. Bang. Ano man ka? Ha? Halalingan no balili? Ano magandang kabuti nga na? Na? Ano na nila kay sawat sa lubot? Gipaak na halim sa gapak sa lamok na ah? Ta. Tabay ta. Tabay ta. Dali. Nang sabayin taon ng among kabang. Ano lagi ka bang? Ha? Bang? Hinggaan mo makani gabi eh? Nga ka na problema sa nini mo, hindi na ka mo barug. Nagipak ka sa mo. Bang? Bang? Sabay ta. Dili. Ano man nila mo? Luod sa paniruan ni. Tigbas na baka sa una. Hilak na mas prami ni mo. Ala. Kabang. Di kutus pandas gawas ta. Tara. Ta. Bang. Kabang. Ngano lagi? Dito kong hawiran na ah. Wala lang sa kali. Dito kong hawiran na ah. Gamot. Tagrilo to doon. Ano man ka? Ha? Wala. Tao na. Ginuo ko na sa baling iruan ni. Tabang ta. Bili. Bili. Tatabay ta. Huy, tatabay ta na. Ngano lagi ka? Ngano lagi? Ha? Lalitaw na. Kabang. Ngano man. Ha? Ngano man. Halaga zud mga ano siyang kamot. Okay, narigibati. Ganyan mo lumahid. Ano sa ta? Luod po ka nga. Ikaw iti sa magkuhan ay kanang parang maguzod. Malagi mo doon kang nanay. Nadaat ang kuwan. Na, dali nilagi nga rin na, nagamot na naman ay. Ito sa tabong na ni. Oni. Kuha nga rin. Ano na banda na kaling group na eh. Takay buglo na nga rin. Huwag sa una na eh, hala. Buglo lagi hukot ka din. Ulit na. Tara. Hindi mo ka buong. Hindi ko sila mag-istro ba, parang maguzod. Na, Yung igor nga sa buong rin. napakakot di ay. Awa, luod po siyang nanay. Hey. Mga buko mo rin isang barto, dana. Nga bugo. Doon na. Sinanay rin nagkapauli isang iro. Kami nag-uunang taon, may Natuan na. Luod, manding nanay, ang iro. Ang labano na ho. Ang labano. Nilamano, galing po na nakaganiha. Ano kasi tinamong tagawas? Wala, ato na. Dahil kasud na.
Nailin. Ito na love di. Kay Kung masuk kang buwak na grabe pang lud sa oras. I love you day. Sa kagabi, gabi na na. Ang ibawali gabi. Yung kunan ng taghapin, wa mo kuan. Mamuha din malubog sa. Hoy, sa baka niliwat nga nangran man ka. Ha? Na naman ka, din naman ka love dang nanay. Madang tong to gabida na ada ang mangi pagawas. Na, sorry nas nanay nimo. Na nakalana. Si Kabang nga, original nga ilo daan bay. Ikaw may bago, ikaw haod. Abahan ka. Dahil ka nailin. Haod gado ka, ikaw may bagong santa na ni. Nandun si Muskuan. Tarawa. Kapit naman to, sud na. Nagluod naman kay kanang pisto dani pisto ba ng Kabang? Ngilid mo kang pisto. Minulo ba? Ginawa niya yung mga sigbin. Makagawa po ng mga sigbin ng mga luod-luod. O ano yung pangluoran? Kay oras Kabang tusod. Kagubot ang mga sigbin ni nanay. Na, ang itang buwak hinuna. Disgrasya. Disgrasya ng itang buwak kay ang inikabangan ng luod-luod. Iyo, si ka nailin. Good, tagliag. Good ko nun ay. Manang kuan. Ora pa